Sa pagpalambo sa healthcare services sa Sugbo, nagpakisusi si Governor Pam Barriquatro sa kahimtang sa pasilidad sa Cebu Provincial Hospital sa lungsod sa Blamban. Personal nga gitan-aw sa gobernador ang struktura kung adunay angayan ayuhon og ang mga panghinahanglan nga pasilidad og medical supplies. Si Capital Peso Consultant on Health Dr. Nikki Catalan na mahayag nga sama sa problema sa ubang mga provincial hospital, nagkinahanglan ng ospital sa Balamban og repair sa struktura og kinahanglan sab ang mga medical supplies ug ang daghang kuwang nga ekipo. So, ang CPH Balamban, one of the first na nato i-visit katong last dugay na taon na. So, kabaw na atay ka ng mga kinanglanan with structural, bito mga waterproofing, ang mga ceilings, daghan sa mga equipment kay guba na, o katong ato pong kanang daghan mo pong ipaayo ang medication o supplies mo sa tanatong i-fill. Manginlabot, magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Ako si Santi Leopoldo, Sugbo News.